Crispy pata. Tama dyan na lang ga, kay dagko kayo. Siga gud ang inyong mga mata duha. Claire, hukda nagpamiko ha. Yanik mahuman ka nagpamiko, palihog kog ares anak dito sa sulod. Yang kanang mga hangir ibutan na dito sa gawas. Sige, ma'am. Wagoy swerte itong nasultada na itong subalan, pre ba? Lagi! Ay kung nidaog to, pre! Nakwarta dito ta, pre ba? Nakwarta, ay, nisarado! Ako man, pre ba? Hindi mo kamahaya itong uwaya, pre! Limang kagigan sa babaw, pagsubuhi lagi! Abo sa ubos lagi! Sige lang, kay diretso lang ka sa balay, kay mga pisa ta, bago ka mulis nyo, ha? Tara, mayo po na, pre! Ako gideng bana. Pauban ang iyang kumpare. Maglakot di ako aning tawhana. Nganong pag na ang akong trabahante, naapod na siya. Murag nakasimpot ay. Langga! Naan ako! Langga! Ma'am, kinsa nang naabot, ma'am? Ay sige pangutaan na, tiwasan na imong gipiko diha. Langga, wag yun may swerte sa mong lakaw karon. Lagi, wag yung swerte, Mads. Uy. Hindi tantong malas, pre. Langga, nanay ininit ang termos kay mga pime? Nya, mga pimo. Yang mata si mong kauban, no? Pilit kaayo. Langga, nata ininit tubig kay mga pime ba? Wala. Claire, initi sa gudas lang tubig, biya isa na diha. Oh, ma'am. Pre, chikinjoy kayo ba? Dili na chicken joy. Crispy pata man na, pre. Pirti raning duha. Hoy, naunsa man mong duha? Hoy, Langga. Nagunahuna ko Langga ba na crispy pata tong sudanon niya. Crispy pata. Tama dyan na lang ga, kay dagko kayo. Siga gud ang inyong mga mata duha. Pre, ay lagi sigitan. Okay, madamay ko mo ba? Oh, manangil na po do. Lain kay ato, pre ba? Lingin ka ino. Lingin bitaw kayo. Ops, ops, ops. Unsa man ang sige ninyo gihunghong diha? Wala Langga, oy. Buka lang ang ininit niya. Oh, buka la, sir. Mare! Dakuha na si mong takuri, oy! Unsa pre? Mong takuri, Mare, dako kayo! Uy, pre. Mga pinata. Oh, kapi na ita, pre? Claire, ihatag sa kunin imong mga piniko sa kwarto. Kay magbugnaw na lang na ilang kape ron, dili pa na nila mainom. Sige na. Yes, ma'am. Mga paso dyan na inyong mga wait ron. Saan napasok Langga? Nag-inom na kami kape.